Zoom. Ayan ka, maya timaboy-buyam. At na nakitam, isisuman na ka. Kita ko mo? Amoray ka. Katay na pala kitkitaan kat mayat isang na. Ay, nakikitkitaan tagamay. Nakamoya. Nakapantalo na lagaro dun. Na, pusog ka. Di ba mo ayaw manananggala? Ay, timok iliyan ka, manang ka. Pusog magaan kitkitaan ka. Ah, pusog. Kaya nagamit yung pusog mo. Kunada lang. Kung kunam lang ka, ate tikit-kitaan. Kitkitaan na katay pa lang ka. Agbis ngay tumot. Ang bigbis nga eh. Kid Martin. Basta nga talaga, babae garot. Siya mo isong. Basta Naingkakamalong tayo amin na po. Ayan, medyo mayat tatati pa na awan yung bisnan. Ayan, kari kami narap to yung lakay no, minisam. Duray na kamas, nakita lang nga bisisong kang girl. Ka naka-smile tumot atan. Tanto, bisisuman na kang duray. Yanagan nyo ang girl, mabalin makiyak mo, anak mo masidad kanyang, basit lang. Social distancing, basit lang. Bereka ako. Mga putungan. Yanagan nyo. Jimmy. Datang, pigsabay lang din boses nyo. Siyak na isulay. Yan na, mga bilos yan. Hey, iba naman. Kasi, Nay, sabahin mo, kuna naman. Kasi yan nyo, damutugtog mo na. Nagtangtog kayo. Binalsa mo ba kayo sa amin ni Fernandez? Okay. Dasawa yan. Baro nga nabiyang yun. Baro nga kugit kaya. Lagi mas pa nag-isisin niyo. Manotawin niyo. 65. Nay, balak mo pa yung 60. Balak mo ka na 66. Wanaw. Panawang kataan. Baka mo lang muna nasirasirikon ka din. Napakadang daw, gumura na niya mga to. Kusilapan na ka. Ang gawin mo makisindo ka, taki ni Manong ko. Away ah. Shaktek bichaw. Ayan, mangipay kami nga rin po, iti, Ilocano song. Para kada kayo. Ibaga mata pa yung bibidyo ah. Po, iti, masik nga ragdagsak. Oray no kasi nga pati napaspasamak. Iti, lubong kayo, dapat agisang kinagkagawa tayo latta. Gising ka kami. Ay, isang katay pa Gising yun. Ato, timuno na nga makapampansin ka. Basta si kami at tuk-tuk-tuk nung nakapantalon kami, kitkitaan na, no? Agad nakapansin. Kita mo't ano na saya mo ti buya naman. Maya malaki. Doon nakaisam na nakangiwi. Kasi Yan nga natin nakita. Nakaisang kapag bintak. Ang pintang. Kapag bintak. Kapag bintang. Pagbuntak na isang. Nakangiit. Kaya para kinakal na Jimmy. Ay, kagawad magkaya. Kagawad mag-alam. Sabi suminirit daw ng kagawad. Sige, para kinay kagawad Jimmy. Shout out kay naman kal. Boyam to sa YouTube channel ka na. Sige, pasok, maestro. Takikal din. Imas na isang mga reminding level. Doon na silang Jai Pugel. Ukal-ukal lang tayo. Ukal-ukal na wala. Nakakita kayo garudante na silang maukulan. Ampay na lang nalpas ay kanta. Ukol-ukol kung nakakataas. Sana all nakakita. May makikita ka ba nga ukal ka? Medyo napuradda ko. Nasobrahan na sabaw, hindi nga. Di makikita yung nasilang nga ukol. Kastoy. Kastoy ya. Menyo ada ti pimples na. Kasi ay. Mereka. Ay,
Sa bali Abay, katangas na silang nga bukol. Ay bungaw sa kadaktal ka, bungaw. Bungaw. Lolok mo ka. Boss, di bali. Mayat magkit dita ulong tatang. Hindi napalabas nga kada kong video at dapay po mo tatawang matag. Ang kiti ubing pa ide tata, agbarbaron. Ay, mayatan niya. At the pimples na. Ada pimples na. Kitaaw. Ay, kita-kita baka damdaman Kitaaw, at the pimples na. Baka damdaman, lagtag nga pa, lagdata. Ay, nagado, pimples. Ay, baro ka. Ay, kunada. Oh. Nagkabsat ko gaya mga po. Nagkabsat kami. Ngam sa bali ti Sa bali ti tatay ko. mi. Kabsat mi matayo ni... Sumayat kami ni inang da. Taro pa ma. Ay inang tayo Ay, gaya. ni nanay ko ni Salimaw. Inang tayo gaya. Ingat tayo ah. Kunada, nasilang ka no tihukal. Pepesaw. Anak mamati di atang ibagbagayo. Tatay niya. Kaya Well. namin tatan. Mamali ka tatan. Tatan mamati ak di rabiing mamati akon. Abay ha. Di atang nalpas atang ibagbagala nga na silang. Nalpas na nagtugtog grabe. Wag. Nagawid at jay balay Wag. Tuan. Di insirrak atang napanay CR. Insirrak atang rin daw ti CR. Eh di naglabos sa Glabos ka. Naglabos sa manan. Glabos ka manan. Nilabusa manan. Nakadulaw na yung At damay may isa. Labusak pa Ay, eh. nagalaw. Nakapantalunak, naka-short top, boxer short, boxer brief. Ay, delikado. Ay, pasiga may. Haan. Nangay. Baka makubid ako. Na. Ay, ka na Christmas naman. Dapat Christian Christmas. Ngayon, Sobra. kalubak tapo, tumamot yan doon. Oh, di nakalabos akon. Oh, sinirip mo. Sinilip ko yung banger. Jokol mo. Wan, hamad. Alam mo, jokol mo talaga. Di banger. Oh. Sinilip ko manan. Hamad. Amal. Kinita di yung ulag. Hamad. Amal. Ay, pagamman nga eh. At buwisit nga inang ta. Inang bulahan. Inang ta. Tata. Naglukat ata nga rin daw ang kunilak. Nilukatan na. Ay, natikigtot ko. Nalipid ko ata kaukal. Tata. AJ ko nakita nga Nasilang. sumilang lang ti ukal nung nalipid. Oh. Tas jay. Sala sumilang tiukal no malipit. Siguro ante, kanain mo lipitan niya. Kaya magada ka na silang. Ay, buwan, wala naman. No na silang jay bukal. Ay, ukal ko daytan. No na taktan jay bukal. Ay, yung daytan. Sala sa akal parang no na silang jay bukal. Kamatis daytan. No na kulog jay bukal. Ipong daytan. Hindi ka ba Kapit nakas na tikulog mo. Basta ka raw. Apa yan? Nakas na tikulog. Apa yan? Kasta lang tikulog. Apit Kasi tikulog. nagbawa takulog. Kasano ng pinggo ka, di pa nagkaroon kami ng buliyaw. Rika po ma. Kasi yan iti kulog migarot. Ay, kasta tikulog. Ay, managbinggo ka. Ay, nababagamin gila misa. Ay, nababag. Buisit ka. Nya, angkal. Kasi ate ko nagbinggong. Kaman nagagwapo kini kagawa. Ayan na. Dagdini, dagdini talot din. Ay, dagwa face. Dagdini na matawag mo nga ipo. Ay, F4, pati ni kagawad. Ate ni daw pinsel. Ni was sila eh. Hindi mo rin sino na tao. Was siyo. Ini pas-pas. Ay, dagdini ate tipok nga lalakay. Dagdini pigeket ko. Apa yan? Medyo kasi nagmagtal. Ay, Asidag nga pa. Awan ako, joke lang aday. Pakadamdam ako. pero kung sa triple M Ay, kay ko TM. Ah, Matandang mayaman. madaling. Madaling. Maututan. Ano mo na kaya? Ututan pa. Naimbag nga malamang kal. Kastamat kinyang suling ko naman. Kastamat kinyang suling. Nanagan niya. Abi. Abi nga talaga. Bang, pipisaw, abi. Abi nga talaga. Oh, sika nga ima, tara nga bumura ka kararwayo. Ay na, nagwapo dati ng batsaw. Uratan guys. Ay uratan galigayam. Na, yan na ganyaw. Ikaw. Ikaw. Ang galing ay espeta ka na bukog mo. Ato pa may inom mo nga to ba ito dita? Yung may erta abs mo na erta ka na bukog mo. Manong taon niya?
Wala, mga manaw, duwa pa lang. 67. Kasi nakalagro ko pa nga 66 and a half. Well, medyo uminom titubay ito kita magpatinggalan ti 67 biyak mo. Wah! Wisit. Yan na, ada sawa yaw. Ang gagap putubot na. Ay, naputan na. Unang tumakit dito ka. Sige, mauna. Dalaga nga dumanon dito. Hayang kayo assuming, di kayo kaya. Lalakay lang tiket ko. Ano, beng, luluko da kita ng nulakay. Dakito iti lukwal. Nya na ganyang kuya, medyo ubing pa datoy. Ang pa'y basing oras, ang pa'y launay na oras datoy ka. Nya na ganyan kuya. Joey. Nagan next boyfriend ko aja ide. Well, Joey. Tapos ni Albert. Ay, wow. Joey Albert. Damagan mi mang kinyayaw, inya tinagkuti nga bukol. Nabiyag ka ba? Nya nagkuti nga bukol lang ka. Napugtuan datoy, da premium. Mapugtwak. Napugtuan? Ang ka daw. Saan mapugtwak? No, nagtalikod ka pa yung kagatan na katangin. Sige ka, inya tinagkuti nga bukol. Sulit. Tulday! Ay! Ay, nyakang iwan. Narapas hiwa na. Kita ng tumatata, pinagtingaan. Katanto mang sirsirip ka lang magtag. Nakapantalunan lang garudan. Nagkutikid din ako yun. Rinaman o nagkutay. Nay, kaya naman. Nagkuti ka no nga bukal. Tuldek. Yaman ako akin tulde na tuldi daw. Ito tulde. Tuldi na siguro, tuldek ko na naman. Ang akot ko di ayang kal. Ate mo. Tapos ang dilpat-dilpat. Magano tulde daw siguro. Apay, makita pa yung didilpat na, naka-face mask ka Kung rodan. wala lang. Kung wala lang. Tatlong. Sika ngay kuya. Si Kogday. Sikaw. Namana ka mamate. Ang nagkuti datang nga sikog mo awan pa iti maaramay. Apay Dapat ato'y pa iti aramidan da bago na masikugaw. Kayang pa nga da. Pare na. Dapat ato'y kagiskilan kan para ayos na ang buto-buto. Buto-buto. Ay, buto-buto. Buto. Kanag kasi buto-buto ko na lang ata inislumok mo. Baka madala magkagatak asaw. Dati pa itaramidan na bago kong agsikaw. Nga. Gagawin ka lang ha. Murado ka mang. Rabidan tan. Di bali nagasawatan tong ka. Lay nang mayag to ti kwata na yan. Parehas tantong mayaman ta. Halatado mga dita nga mangmangan. Parehas ta mga payataw. Di bali ta kasto iti kwa. Uray no payato tako na nalapsat ta pay mulat ta diba? Ompay sa iyaw. Awan na iblag yaw. Ang kayo nga diabetic. Ne. Delikado. Awan na iblag ta. Diabetic na. Ngamadawiyot na guys. Natibil. Ang gari ka. Awan ng ligyaw. Ay, ada nang nanangot ka. No. Ate, tinagkuti nga buka lang nga. Joke lang nga. Ate raramid paparagsakan lang kanyayo. Amin nga ibagbagak, joke ko lang. Iso na yung bagak nga guwapo kayo. Joke ko lang. Sige, maestro. No, nakuti, jay bukal. Sumango ka kanya. Makatugtog ka. Kayam pa'y tumukal. Kapat ang pagtadram Mga Makaya na pa'y kasjay. mabay mag. Ang patog ko lang magkitikin niya. Ay, kaya natin ito nakatugaw, matumugkol. Sige, kasalatan. Na. Gaya, I love you, mata. Alam tayo, driver kulinarya. Ay, delikado ti pagpagam, daray. Nato din na lang ka driver kulinarya, pakisuna umuna nga may lungaw. Hanggang naglulukaw, awan trabaho mayang ka. Awan magayang. So daw. Asawa mo. Ha? Asawa mo. Asawa ko. Sige, bagi ka, asawa ka. Girlfriend naktatan, asawa na ka. Ang sino tanto na alas 9. Dati kaya ni manang ko aja awan trabaho na. Awan trabaho na, pay ko na. Ano siya, ti masawa.
Agita, agtugaw kalaang diyo nagtibalay ta, siyak amin, siyak taglaba, siyak tagluto, siyak tagtrabaho, siyak agtuktok, siyak amin. May salangmat yan mo naramidaw. Madi ka nga mangmangan. Kalang mga kapay. Uray ka mga matay na. Kalang mo naramidaw, mga kapay la. Atang kinakutong mo ang kapay mga angka, isukur turayan tayo bye-bye, shubak is waving. Sige, garo, maestro, mapantamot ti klase ti itlog. Tag mamano ti itlog dito eh. Ni loading. Guray kag loading yun. Ito ay man lang na. Sige, ang kala, panahon ka pa lang. Jekan ni kagawad tap. Gaw, maestro, ikanta. Manso. Naman na itlog yung kal. Dua. Nagmamanaw. Mano itlog yung dua. Kadua nga talaga. Nutalo nga delikadaw. Ay, natalo ka. May mayad. Angkal, tagmamano ti itlog nga puraw dito eh. Ada taglilima. Ada tatalo ba itay? Sige maestro. No puraw nga itlog. Talo ba inte? Nangina ka. Ano yun? Di itlog mo. Dala ka lang titlog ko. Manaw. Ay na. Tamang Kang kung mga makita nung manong itlog data Dua lang. Tiga na. Dua. Oh. Dala lang ata. Tagmano ka raw? 150. Di may isa. What? Kan legit. 150 mo di kan egg. Nalaka, titlog na data. Gatanok man. Ay na, nalaka ata lang. Kaya mo. Medyo kayat ko sa. Ay na. 150, 3 lang kayo. 150 una. Aglalako. Nalaka ka? Aglalako gamit itlog pugaw. Ay, quick. Kasama tila may isa men. Ay, napalko na garot data. Kulay orange. Ay na, ngumina ka no. Kaptikulanit na. At ibagbagam. Ada pa kasi na basay. Kaptikulanit na. Rating. Kulanit, ikam darina na. Ay, kurang na rating na. Sige, tulitan. No, puraw ang itlog. Talo ba inte? No, nalapagan siya itlog. Ay na. May naman. No, pating nga itlog. Itlog pobre. No, bangking nga itlog. Ako kagawa day may. Bangking ta itlog yaw. Ay, inya ti bangking itlog. Maya mo ni kagawa day may nakapismas. Ningiwa naman ang pagkagumwa. Kasta. Nay, ay, kasta. Maya. Maya. Pagkagwa mo kayo. Ang gano'n. No, bangking nga itlog. Bungaw dayta. Pantay mo ti klase ti buok. Klase di ba? Oh, sige. Hanlang nga bukol. No, puraw nga buok. Uban dayta. No, nalamuyag nga buok. Natol dayta. No, naunag nga buok. Nariban dayta. No, kulot nga buok. Nantay. Nag-line talaga ni Antay. Dabenber nga siya nantay. Inya ti kulot nga buok antay. Ormo. Ay na, ada premyo na kiran ni Fernandez Galileo. Talagang ormo. Kalayo na sumsumbatan. Da premium ante oray madi nga tama di sagu mo kada premium kini Fernandez Galileo. Alam to no bigat. Haan. Sabi ya, Kanya oras ay nag-gurgit tayo. alas 4:15. Oh, malpas tayo tayo. 8:15. 8:15. Dapat Bago ang bang 8:15. 8:15. Alam to di premium. Maalam aday. Adi nga premyo maalam, no? Matay ka. Matay ka ti 8:14. Kasi day. Lungaw. May isa nga lungaw. Ngam natin kaya't nga lang di kwada previous na radyang day. On. Wow. Urayan ka na, basta libre gilungaw. Ay, basta libre basta 8:14. 8:14 na tayo dapat. Delikado ka. Ay, sir. Tawagan mo nito.
Sige garod, antay. Apay kulot garod ta Bagyaw. Kita mani bagbagang nga kulot tapos nagtakakatata. Kulot ta Bagyaw garod. Apsay. Nandiyan apsay. Ada bangs na ka na ko. Ay, pakas dyan. Hindi apsay. Sana ito apsay? Medyo ada pa kasi na. Sana all. Ay, ulnak, apsay. Una. Tingin niya. Apay, si kamanang ko. Awang garod. Kanayon ta nga digdig ko sindi, apay akong makita. No. Ubing ang paiday. Ako nagsirisirip ka. Haan, kanayon na kay nga digdig ko sang gabi. Tapos. Sabay na. Oh, kawang garod makita. Ang kanya garod. Apay awan ruot na mga. Siyempre, Apay na. Sanga talaga. Apay tawan ruot na. Among ayang, hindi ubing tayo. Ang gana sipot sa tada cancer na. Ay, ada cancer na. Gawal. Ang kalkalbaw. Agur-uro, buhok na. Ang damag ba isa? Ada may isa. Nakasapit. Paano nakauwi? Nakasapit din di ipan. War. No! Kulot. Labo. Natural. Dalita. Di ba mayang adang ipon na natoy? Adang ipon na natoy! Pinagkungkulayo. Kaya nakas nga tungtungan, kaya nato yung organista Ay, kami. bigyan nata. Nya. Nagpagsak. Ate magbagan na to'y tatay nga ko nakat, ex nakat. Dakanote, dandani iso ng naikamang kano ditawi. Nang naikama lang, hawan di hindi na. Bis naikama lang. Pati siya kadang ex-boyfriend ko to'y ko. Sino? May isa nga tanod. Natay. Apa yan? Na leptospirosis. Makadugdog yun ito, makagadgad din lang araw dahil pagkanaan pa naglugluglaw. Natay, supak, kaswiling manan. Agaw, apat tayo mati klase, iti manay. Manay. Ito yung lalaki na kita. Ay, kaya ting lalaki na kita. Manay. Mamang kayo pa'y manay ang kal, kaya yung pa'y peanut butter bagay. Awan siguro ipon niya. Nadaroy. Sige. Nadaroy, adi nga Hindi naman manay. nadaroy. Nadanong. Oh. Sige. No po raw naman imported day. Ay. No nalapagan siya'y mani nagagaraday na. Gore ka man. Nya, Apa niya di nga nagagara? nagagara. No, patakal yun di manay. Oh. Madugso-dugsol no kwa. Magagara. Ay, kanay makutkot ay. Makutkot-kot. Makutkot-kot. Magagara Ay na, reject ata nga maling. Oh, nukas jay. Bon. No nangisit jay mani napait dayta. Ay, naksal. Naksal. No nabasa jay mani. Natay. Ay na, ata ti kay nasan tiluto ti manay. Dito'y talo, dito'y tamo dati magpinta ti manay. Ato yung pati marana. Mamang kayo manay. Ay, mate. Maday. Mamang kayo manay. Wan. Inya iti nabasa nga manay. Klo. Jay. Ikap ti klo. Ikam tiklaw. Angkal, no ata nga manay, no inunga mo ata. Ay nga, uray nagbasa-basa. Klo. Pina. English mo lang. Pinigis mo lang. English mo lang. Inya tinabasa nga manay. Iba kang ninyo tinatanti kwa. Kapanunutan kin pusong. Na peanut butter na tara. Ang peanut butter. Hana lang nag-aji klo. Denggam di bagbaga. Dinggam angkal, klo. No inungap mo ata nga manay, ay na, uray nagbasa-basa. Ay, natanga na ba? Nananaw na. Ang damang kanan Inya itinabasa nga manay. Peanut butter ka raw. Awan, dato yung kamakala lumang. Sige na kuya. Nabasa nga manay. Lininta. Lininta. Mabaleng. Mabaleng. Mga ajay. Atoy, ay ti kagawad. Dati nga, duwada nga kagawad. Kaluda. Ay, kaludan. Angkal, good afternoon po sa inyong kagawads. Awan ito ni Apo Kapitan. Na, ayun mo man ako Kapitan, may katuyon. Kapitan daw iti kagawad mo. Ano nalaig daw wala mga antimanay.
Dati man. Mamang ka pa'y manay. Nga di maninga. Nang nakakagtagto na. Inyo ti maninga kang ngalag. Maninga na bangay. Sabang Maninga nung nga nabang Nabang igaro doon, ang kanumpay Ang na. kanong lagaro doon nabang pa ay. Amo taman ta sa kaumaw. Inya garot tinapasa nga manay. Maninga may sa bukol na. Maninga may sa bukol na. Ay, may sa bukol na. Nakaramang kagarodag. Una. Di ba na? Simanda. Kita. Di ba na garaw? Kano di maudi nga pandangan mo tinabasa nga manay? Ay. Pa. Nabit pa. Ay na, mabukingan. Ada asawa ni Kagawad, ayaw ang gaya man niya. Inya itiraman na. Nabangay na rak. Nabang Kasla. Raman. Kasla ka. Nabangay na rak. Nabgay. Ay, ang mukha ta. Nya. Kasla buro. Kaslaburo ka na. Ibang ina. Una. Si Uncle daw, si Uncle. Uncle ni Tito Darrell, good afternoon po. Kumakain po kayo ng maninan na basa. Gining talang. Linin talaan. Liling talang. So ang Uncle, baka silsilos ka mo. Iniraw. Kiniraw. Di kinyong kano, kinyong. Sugo. Ha? Sugo. Ligtas. Nabasa. Haan, nabasa naman eh. Sugo mo. Sugo ka na dinabasa. Mabalin. Ayun, nalayos. Mabalin na niya, pego na. Ano yan? At ang nabasa nga mani nga sugo. Mabalin datang ibaga na nga sugo. Tanagiti awan niya pa ng alalakay. Mulmul-mulan na lang data. Sana ito pra. Inunan to madagit ang pudan. Diyan mo dagat ajing awan lasa na nga unsalted nga manay. Minulmulan gayam dahil tukpol nga luluda. Sige. No! Nabasa jay manay kapuguday na. Alright. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ako, Ajay.